Kabalo ba ka nga ang atong hunahuna dili na siya pwede nga walay sulod. Sa kada adlaw nga ato ang ginabuhat, naa gyud tay ginasulod sa atong hunahuna. Hinumdumi nga kung ang atong hunahuna wala na puno dinhaa sa pulong sa Ginoo, ang yawa mao'y magapuno ni ana og kabalaka, stress, anxiety, mga problema ug mauna siya ang magadown kanimo sa sugod sa imuhang adlaw. Mao na nga ato ang hinumduman nga ang Biblia mao'y magahatag og pagkaon sa ato ang espirituhanong aspeto. Muna nga kinahanglan nga dili lang nga ablihan nato ang ato ang Biblia kung aduna tay panahon. Dapat sama sa pag-amping nato sa ato ang lawas, ginapakaon nato atong lawas sa buntag udto panihapon, sama usab ang ato ang espirituhanong aspeto nga kinahanglan nato kini pakaunon sa tama nga panahon ug sa tama nga oras. Dili nato hulaton nga ang mupatigbabaw sa ato ang mga hunahuna, ang anxiety ug ang mga problema kay mao kana siya mag-create og negativity ug magpa-discourage kanato sa kinabuhi sa matag adlaw.